Okay, mayong hapon kanong tanan mga FF friends. Diha akong hulagway kaninyo ang eskwelahan sa Alicia Technical Vocational High School. Ang multipurpose building karon, grabe ang pagkawasak sa bagyong Odette. So sa bagay dugay-dugay na po di siya nga building, multipurpose building. Mao gyud nahukasan og nangaguba gyud ang mga bungbong sa second floor. Ya to makita sa dito ang Gabaldon building, kinakaraanan nga building, natukas ang ibabaw labi na sa bubong o diri sa akong left side ug sa luyo matud pa dunay mga atop nga nang wash out tungod sa moong bagyong Odette. So luoy kaayo kini mao ni library sa una, kini nga building ug karon gihimo na unta nga katuganan og dunay mga alumni nga muli diri sa Alicia Technica, Alicia Bohol. Mao nga gihimo siya unta nga mini hotel or whatsoever, basta kay mao na unya mao na ang atong labat karon bag-o maayo gani kay way naguba ni kuan Brad pinsa. Og at ko usab ihulagway kaninyo ang balay sa akong Brad Tony Galo o Lita Galo. So mao ni nahitabo matud pa wa ni i-appeal sa ayuda karon tungod kay ang ilang gibasehan nga ayuda kadto pang kaniadto. Dili unta ang kaniadto kay wa man maguba karon unta nga naay naguba angay jud ni tagaan og i-appeal sa maong hatagan og donasyon. So ayaw na laman tong ako kay bisan nangangisi to, I need 7-12 feet nga sin o 7 nga 8 feet nga galvanized iron. So ang saan man nga maestro lagi, maestro pong wa na nahot mao na nga sige na laman basta kay unta kini nga balaya angay gyud unta ni tagaan og ayuda kay matud pa gipili kuno sa DSWD, so wala lang dito kay bawana. So I hope nga tanan untang balay nga nangaguba tagaan unta nila og donation bisag ipalit na laman og Ambrina nails kay grabe jud og wa pud gyud po ikatabang ining balaya nga nabungkag man ang ilang kanang pantaw ang ilang silbisala og dadri sa ilang kusina angay gyud po ni tagaan og kinagmay nga hinabang bisag ipalit na laman og lansang aron malipay pod. So daghan kaayo kabalayan diri sa lungsod sa Alicia nga daghan na nga angol ang lupad gyud ang mga atop, mga bungbong gani nay uban nga giarsa ang balay gi bundak ni Odette. Mo na nga panawagan sa DSWD nga unta ila pong di po nila pilion ng tagaan kay naapa may dagko kayong mga nangaguba nga angay yung tagaan. Ang uban noon nga tagsarakasin naguba or duhara mao man yung gipang tagaan og ayuda matud pa kay mao inalista unya uban daghanang ning adto sa DSWD og nangasuko nganong ila di man tagaan mas dako pa man og damage. Mo na nga mahibulong pud ta ngano nga pili-pilion mga hapitanan kabalayan diri sa Alicia daghan kayo nangaguba. So ano lang kanang ako lang na aninaw tungod kay daghan kayo nagbagutbot nga murag ipangpili ra ang tagaan dili unta pod apilion mga sa DSWD kay angad jud po silang atagaan. So akong feature dinhi ang eskwelahan sa Alicia Technical Vocational High School nga bungkag yun kaayo. Unya uban pa nga buildings sa sulod di lang ko kasulod tuhon kay gigubaan na ang kalsada, so dili gyud ko makasulod adto sa Alicia Technical Vocational High School. So ako lang gi feature karon ang balay ni Brad Tony og Lita Galo nga grabe jud pod og di ni angay di ni nila hatagan og ayuda. Sa gani sa putungkam akong nadunggan kada bahay nga naguba tagaan nila og tagtagilma ka galvanized iron og lansang napay uban mo tabang pag restore sa ilang nangaguba nga mga balay so anyway depende mo pud sa baryo or lungsod
ug unsa po ilang patakaran. So kung sa manggaling kaning mga dagkog damage, so ana na lang butang na laman na nato mga bangungot nga gi bili ni Bagyo Odette. So just hope nga sunod nga mga katalagman tanan na untay maka dawat o mga ayuda bahala ginagmay bisag tag 200 pesos ipalit laman og lansang. Di kay ang uban ra jud matagaan. Ana. So mao lagi na daghang mga bagot-bot di man tapon magbagot-bot og maayo lamang pod ang pagpanghatag sa ayuda. Okay. So ampon na lang tas Ginoo nga sunod nga naay mga ayuda mataga na pod wala man jud ta ka habaw jud pos DSWD kung sa ilang mga guidelines ana nga unta matagaan jud unta ang mga dagkog damage kaysa ang uban kasaksi pod jud ko nga atong pangtagaan kay baw jud ko nga ilang damage usa o duha ra ka scene nya gani na install na pod nila na implement na pod nila nya kini jud unsaan ni pag-implement nga grabe man jud ning ilang balay. Grabe yung damage, grabe dako jud ang damage. Ana. So I hope nga doon na pa'y mga second batch nga pantagaan sa mga ayuda. Ana aron nga ang tanan malipay bisan pa man og dako kag yung kagul-anan nga maoy na hitabo sa ilang panimalay o sa among panimalay mismo. So karon do na pa koy gani pito ka scene nga palitonon nga 12 ka taas o 7 ka scene nga 8 ka taas tungod kay gimaayo man og kuso-kuso gigisi man ang atop didto sa akong balay. Mo na so ako na tong giayom-ayom ug mag-uwan mutuo gyud ang akong balay. So this is Castor Ayuban for my vlog. I hope katong akong mga EP friends ilang atan-awon ning akong video din like din share and those wa pa maka-subscribe sa akong YouTube channel palihog lang og subscribe and please do not forget to click the notification bell aron nga ma-update mo sa akong mga videos. Thank you for watching. Today is December 22, 2021. Thanks for watching.